Sausa ka. Nagtago sa address sa Agusan, Cagayan de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mika. Anak, sorry. O sige na. Kuyog nagmamaliklik di mo. Dili ko! Mama! Mika, dali na. Kuyog na namo. Mama! Ikaw na'y bahala sa akong anak. Sugod karon Mika, ako na ang bag-o nimong mama, okay? O ako na sad ang imong papa, Mika. Papa Richard. Naibaw kong nag-adjust ka pa ka. Pero ayaw ka pala ka. Panggaon ka na mo, nga murag amok yung tinuod nga anak. Mao ka na, Mika. Sige lang. Maanad ka ra na mo kalugayan. Day? Ampun di ay ka? O, day. Pero okay naman kay buotan kayo silang mamaliklek o Papa Richard na ako. Ay, sordihan mo so. Kaya kay foster parents nga grabe kay ka supportive di mo. Kaganapit ang natin activity din nila school, pero naman yun lang silang nao. Wa masagod sila yung anak yun, day. Kay dili man ka anak si mamaliklek. Maong nangampon sila. O, swerte ko kay ako gid ang napilian. Lagi? Ay, nabi, paadap sa Amaw. Hi, Mika. Ay, niya sa ding senior ay nga magsigig. Hi! O niya, sigig bit-bit ang iyang gitarra. Pero, watag yun ka pang harano. Ayaw pagihon anak, day, uy. Kung naiba ko sa kong friend, Chris, pagmiyabi na, oy. Sige, hay, oy. Hayang ka ron. Ikaw, yun, Brenda. Sige ha, biyasa tamo diha para mag-istorya mo kamo lang. Mix, pwede ka ma-invite karong Sabado sa amo? Aha? Unsa man day na, ah? Birthday na ako. Gusto unta ko nga naa ka. Chris, mananggid una ako sa kong mamagpapa, ana, ha? Dili lang ko musaad. Sige. Malipayon kay ko kung naa ka ng adlaw. Imong presensya yun siguro ang pinakanindot nga birthday gift nga ako madawat, ana. Chris, Pwede man nimo kuyugon sa Brenda, ana, para nakay kuyog. sige, Chris. Salamat sa invitation, ha, pero mananggid sa ko. Ayun lang yun nga imong gikuyog friend. Kay for sure, digyan masugot imong parents nga wala ka karon. Maubitaw? In fairness, guwapa kay karon dyan. Maihipo kinumaayon sa Chris, ani ba? Ikaw gitay? Baba ka ka, uy. Ay, tara sa Chris, ay. Chris! Brenda! Hi! Mika! May kay nakaanigid mo. Kamugid akong gipaabot. Ay, sus! Ang pinapagad ko, ay try ka ayo. Kasi ganun yung usa. Day. Mika, thank you kay hangan ni anigid ka. Thank you sa pag-invite, Chris. Happy birthday. Thanks. O guwapa kay kasi mong gisulog ron. Gwapo sa kay kasi mong polo nga gisulaobron. Oh, anak ko! Ay, mabigas
Asa mag-uan ni? Uy! Kayo niya na mo kain yung tinutong. Kayo niya na lang na. Mga sa tabi na gusto. Nagayo mo. Ay, Chris! Nang hilabot mo sa inyong photo album din Okay ra? Okay ra kayo. Saman, nabusog ra mo? Ay, busog kay ko! Kaya't kay kapag bata ni mo ay. Pero, Chris, nahilagi mong naw sa imong mga igsuon, no? Observant yung kagay kada, Brenda. Actually, yung tinuod, adapted ako din Mao ba? Oh, waram sa ko'y pagmaay kay grabe ka mapinanggao ng ako mga parents nga nag-adapt na ako. Adapt? Kung mauna! Destiny ko na mo duha, Mika! Kay, adapted na mga ni siya! Mau ba? Oo, Chris. Kung mao na, murag na gini gustong ipasabot ang tadhana nato da, Mika? Chris. Ay, second emotion! Ay! Kanina din yung, oy, girl! Pila ko, no? Kamug yun ang gitadhana sa usag-usa, ay! Murag mo tuo sa guwa na imong gisulti, Brenda. Chris. Kumusta na kang tinuod na kong mama, no? Bisag 5 years old pa ko itong higayon na. Nahinumdum paghihapon ko siyang naong karon. Buhi pa ka siya. Gusto unta ko mangutana na lang Mama Liklik o Papa Richard bahin niya. Kay basin na sila nahibawan. Pero, magpanagan naman sad ko eh. Tingalig malain sila nako. Ay, si Chris. Hi, Mika. Pwede kong makikistorya ni mo, Uma. Naalam ko importanteng isulti ni mo. Unsa man ka, ha? Mika, manguyab ko niyo mo. May chance ba ko? Chris, Unang higay yung pagil na pagkakita na ko nimo. Di na ako masabtan akong gibati. Bisan tuod senior student ako o sophomore pa lang ka. Pero umbot ba? Lahi gid ang pagbati nimo. Chris, Ay lang ka pressure ha. Atagan di kag time sa paguna-una. Ay lang sa ko bastida dayon ha. Chris. Oh, Ha? O sa'yo? gisugot na tika. Tinuod ka? Oh, laki. Igo naman sa siguro ang pila ka buwan nga. Nagsigi kag pangulit na ko. Bisag, wa pa din ka manguyab na ko. Pero, nahibaw ko nakasabot ko sa imong lihok. Thank you, Mika. Isaan ako. Di tagyo ka pasakitan. Lauman ko ka na, Chris. Mika, babe, nagplano ba ako nga pangitaon ako akong tinuod nga mama? Kay sukad-masukad, wag ko kakita niya. Kay gihatag man dayon-dayon kuno ko nga mga buwan kapin pa lang ko. Maayo hinuon din kung mao na imong nahuna-hunaan. Okay na din nilang mamagpapani mo? Open naman sila ana, babe. Sa tinuod lang, naiubos ba ko sa tinuod na ko mama. Pero kung di sa tungod sa pagpadako sa akong foster parents nako, di siguro na ako ma-realize nga basin na siya bugat nga rason
nganong nabuhat to niya. Ikaw, babe, wa ka ba makauna-una nga pangitao ni mo ang tinuod ni mga mama? Ako na, babe, uy. Kaso lang, murag, maglisod ko. Kay, basin malain silang mga magpapanako ba? Umuhisgot ko. O pagani ni mo suwayi? Suwayi lang, good. Sige lang. Una-una na sana itong pangitai mo. Then, sunod, ako na pod. Maayo pa. Babe, mauna ko naning baya, oh. Naimas akong dibadi, igikulbaan ko. Ikaw, okay ra ka? Hambot ba? Wasa ko makasabot sa kong gibati. Nakulbaan sa ko. Kalma lang, kalma. Kalma lang ta. Mga ikong katahuran, ha? Mayo! Ayo! Pengadlaw! Unsay ato? Maing hapon. Mika, ikaw ni. Ma? Kinuok ko. Kadako na nimo, anak. Ikaw ba si Lourdes? Oh, ako. Doon na ka ba'y anak nga lalaki nga gipa-adapt sa una? Oh. Wala gid intawod ko mahibaw sa iyang itsura ron kay wa pa siya tuig nga akong gipa-adapt. Lisod kayo ang akong kahimtang sa una. Pulos way ayo ang mga lalaki nga nakapamabdos na ako sa una. Unya, wa pa gyud ko'y bahay ka ni Adto. Bisag asa lang intawod ko magpasilog. Oh, Time pa. Ikaw ba ang akong kamagwangang anak na lalaki? Kinuo ko! Mika! Pagkuwat ako! Mika, naunsa ka? Kinuo ko! Mika! Magwangti ka! Mika! Ganun kayo tabo man eh! Mika, sorry. Wa ko mahibaw ini. Please lang! Ayaw na pagsunod pa na ako! Mika! Nagkalimtan na ita! Mika! Oh my God! Maudi ay nga! Brenda, please. Please. Tuloy ko gusto ko mag-iskot pa ka, anak. Huwag akong ikakulbaan ka tayo galit mabdos ko. Nag-uusap ko po iyo. Kaya po na to, ha? Nga mayo utang na. Hindi na ito sa Ginoo. Wala ko'y kanak sa tanan. Nganong nahitabo, alin ako? Gusto na akong mamatay. Naidugo sa akin. Sato. Dili ko mabdos. Ginoo ko. Salamat gawa ni mo itugot. Salamat kayo. Just what is it in me? Sometimes you never let me go.
Ni-decide akong foster parents nga maglarga mi sa US o dinhi na lang mutiwas akong pag-eskwela. Waras ako magtuha-duha kay na-depress mo gid ko atong kayo na human sa among nasayran. Karon, graduate na di ay ko og nana sa kuy uyab dinhi. Dinhi na lang ko to. Tagang salamat, RMN. Mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Makinig sa kababae nga nagpuyo sa Tagum, Davao City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Missy. Nak, murag, maglisod yung kong suporta ni mo anis imong kolehiyo. Mao ba, ma? Sige na lang, maoy. Bilang nato pugson. Mangita na lang sa kog. Akong makakwartahan aron makatabang-tabang sa kuninyo din he. Salamat kaayo sa pagsabot, nak, ha? Unsaon, lisod man gud kaayo ning atong sitwasyon. Si papa ni mo bedridden na, kay tiguwang naman. Maglisod ang trabaho. Unya, naapay iyang mga tambal. Plus konsumo pa nato din hisbay. Sige lang, maoy. Nakasabot ra ko. Hala, no? Mao ba? Makaundang di kag-eskwela, day? Mao lagi. Ay. Mangita na lagi ko anig akong makwartahan, day. Naabi ako'y sideline, day. Basig interesado ka ba? Total, taas man ka. Unya, gwapa sad. Suway ka o go si sa among agency? Ha? Unsa man na? Brand ambassador, day ba, sa mga sigarilyo? Abi ni mo, day. Diha-biha nag-start ang uban nga ma-discover sila. Ang uban na himong models. Unya, ang uban, kwartahan na sad kay dako biya nag-TF. Labi na gyud ka kay gwapa ka. Unya, taas. Puti pa gyud. Dagan yung makuha ni mo. Mao ba, day? Suwayi lagi. Bisag kapoy, day, kay kinahanglan man gyud nga mag-heels ana, pero lingaw ba ya? Kadagan makaw kag maila-ilangan new friends. Mao ba? Oh, sige, day. Musuway daw ko, ana. My name is Ralph. Natay shuttle service gikan din sa agency office. Unya, by 6 p.m., kinahanglan nga naa na mo dinhi aron ihatod mo na mo sa tagsa-tagsa ka bar diin mo maasahan. And bahin sa yung TF, any time of the day pwede ninyo kubrahon dinhi sa agency. Every Friday lang. 2,500 inyong per night for 5 hours. Friday and Saturday ang duty. Okay? Provided inyong attire in duty ninyo. Copy, sir. Mayo gani kay nagdawat ko ani akong trabaho ron. Bisag sideline lang ni pero dako-dako sa gid og kita. May customer bagong abot. Ako i-introduce among product ni sigarilyo. Ay, alas 12 nas gabi eh. Naka-out na gid in town ko. Kapoy sa ning trabaho aoy. Sakit sa tiil kay kinahanglan magid mag-heels. Magatang ko og GP para kauli na ko. Oh. Kinsa man ron? Kahayag pa sakyanan, uy. Sakay na! Sir Ralph? Maglisod na kay sakay karon. Sakay na lang kay ihatod na ka sa inyo.
Hoy, Day. Ikaw, ha? Gihatod-hatod naman di kang Sir Ralph sa inyo. Huy, day. Ano ba di gihatod? I-offer ang magutos siya na ako. Good kay timing man nga. Niagi siya sa akong gidyutihan. Nya timing sad, padong siya uli. Nya ako pod. Along the way, ramasad amo. Na, dili ko mo too. Kay katuro bang pag-ghostin ni mo? Murag, lahigit siyang pasiplat ni mo, Day, ay. Murag, dili pa man siguro na minyo si Sir Ralph, Day. Madapag yun na, uy, para nako. Day. Nak, unsaon man ni nato, uy. Wa naman yung ko'y makuot nga kwarta din, he. Wa na ko'y ikapalit og tambal ni Papa ni mo. Mao ba, ma? Sige lang, ma. Mangita ko paagi. Bago pa masagi pagsugod na ako. Mangita lang ko paagi. Basin, naara ko'y mauslan nga akong kauban. I-try si Sir Ralph, Day. Magpahuwa man na kwarta. Dagan ba nagkwarta si Sir Ralph, Day? Dili pa gina daw. Wawa sad anak day, uy. Bago para ba'y pagsugod na ako. Ayaw ka uwaw, uy. Buutan man sa kuna Sir Ralph, good. Suwayi lang. Di bitaw na ni mo pangayoon, ilisan bitaw na. Sorry, sir, ha. Wow, gid kaayo ni, pero namasin lang gid ko ba para sa maintenance akong papa nga masakiton na. Mao ba? Why kaso na ko eh. Basta ikaw, Missy. Bisag, dili pa gani ko ni mo bayaran. Sir Ralph. Sir, ayaw lang, uy. Isaad na ko nga. Bayaran tagid ka, sir. Gipit palagid ka ayaw ko ron. Pwede naman sa doog, dili kwarta ang imong ibayad na ko, Missy. Sir? We'll figure it out soon. For now, hatagan sa teka sa imong kinahanglan. Pila man? Maunay giingon ni Sir ni mo? Hala, wa na. Klaro na kaayo, Day. Klaro nga unsa. Klaro na kaayo, nga naagi na say gusto ni mo. Dili ba na sa ingon anak, Day? Karon na gid na, ni mo. Unsa? Sus, kung ako pa ang nasi mong nimutangan, no, ay mugaw ko, uy. Bisag, medyo edara na si Sir, pero kagwapo, ana. Unya, nindot pagit kaayo mamorma. Hapsay pa kang tanawon. Day. Sir Ralph, anong ni ate din Di ba niingon ko ni mo nga, pwede rag dili kwarta ang imong ibayan ako. Sir, Ralph na lang. Ayaw na lang pag-sir, Missy. Missy, Ralph, sir, sayop man ni. please. Pasakti ko sa kumpatan. Sir, Missy, actually, pwede man nga dili na lang good ka mag brand ambassador. I can help you with your needs. I can rent you a condo if you like. Sir Ralph, Abi ni mo, I really like you. A lot. Maong willing kumutabang ni mo sa imong panginhanglanon. Di na ka makalisod og pangita o kwarta para dito sa inyo. Because I can provide. Sir Ralph, I'll give you time para timbangon ang tanan. OMG! Mauna kid na, Day! Go, uy! Swerte na kayo ka na, Sir Ralph, uy!
Okay ka, day? Mayo hinuon nga nisugot ka sa akong offer. I promise, if you will just follow my rules, dili ka maglisod uban ako. Rules? I'll be honest, Missy. I'm a married man. O, unsa? O kaning nahitabo ron. Kinahanglan nga ato ning itako, okay? Or else, mayabo kita. Ralph. Minyo man day siya, day, oy. Nahigog makustahong minyo. Hala, mao ba? Abi kita mo dili pa na siya minyo. Ah, ikaw, unsa man? Putlo nimo or ipadayon nimo? Anhi ka mag Noche Buena unya sa kondo? Sorry, Missy, pero dili pwede. I want to spend Christmas with my family. Sige. Ay. 5 years na mi ngayon, Ani. Pero mura kong iro nga, magkuwatra permis ang ilawag na ko. Mula ako. Bahala na. Listen to hear. Another shot for Margarita, please. Hi. Are you alone? Oh, Can I join you? sure. Ako din si Drake. Ako sa si Missy. Salamat ha nga nakikita ka na ko balik. Boring lagi kayo sa kondo. Missy, I like you. No, you don't. Yes, tinurang akong gisulti niyo mo, Missy. Ganahan kay ko niyo. Mutugan ko tinuod mo, Drake. Naana ko'y uyab. Hey. What's wrong? Nihilak man ko ka. In love ko sa taong minyo. Ha? In love ko sa taong nga dili makahatag og saktong oras na ako. Missy, nganong gilisod-lisod man yung mong kagalingon. You deserve more than that. Ayaw pag-stick sa tao nga di ni mo deserve. Drake. Naibaw kong diliingon anak sa yun. Pero, please, let me help you. Dadon ti ka sa gawas. Adto pag-start og bag-ong kinabuhi. Drake. That time, ni-race gid ko uban ni Drake. Ni-race mangganit ko sa taong minyo, bisag dako kaayong sayo. Nakaingon ko nga, why not give myself the chance to be loved by the right person? Dili lalim ang starting gyud kay ang parents ni Drake dili gid uyon nako. Pero masinupakon gid si Drake. Hangtod nga nakalarga mi dinhi sa Canada, ug dinhi ko nag-start og bag-ong kinabuhi uban niya. Og dinhi nasad nako siya gisugot, og nagpakasal dayon ni. Og bahin ni Ralph, sakit baya gyud kay nahigugma gyud ko niya. Pero ni-respect ra sad siya sa akong desisyon kay naka-realize gyud ko nga I deserve to be called wife and not a mistress. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mana. So sa ka.
Ano pa daw siyang kaagi karon makining usa ka babae nga taga Agos sa Lapu-Lapu City. Ang ato man sa sample nagdasingan nga Mina. Pa, wala gid si Mama. Ibiyaan na gid niya sa dayon. Gisingaw na ko niya. Parehas tanak. Pero wa na tayo mahimo. Gikuha na siya sa labaw nato. Ma. Mauli na ka diretso. Sa'yo pagani. Hapit sa tagadiyo sa internet ka na. Dili na lang ko dahil si uy. Kay bawa bitaw kang wanay kaabag si Papa sa pagbantay sa akong manghod. Sukad na matay na si Mama. Ibili na baya niya sa musilingan na ni duty niya. Unya, muskwela sab ko. Hapit na taon na ako, inig uli na ako. Oo, di ay no. Tres, pamanday sa Joan no. Taas sa gap ninyo, day, uy. Oh, kaya di naman unta tumahimong pamabdusan si Mama. Kay masakit on laki. Unya, pinamabdus man ni day Joan. Ay, sige, uy, mo na ko ni mo ha. Kita na lang ta ugma. Sabado ugma, uy. Lunes pa ta kita. Babos, day. Bye-bye. Min, Oh, Lex. ulit na ka? Oh, magkapit pa ko sa kumanghod nga gipabantayan sa musilingan. Aw, fishbowl, gusto ka? Ayaw na, uy. Narabitaw na diha o, ato ang malabyan. Librehon man ka. Ayaw na lang lagi. Salamat na lang. Aw, dada na lang aron makakaon sa imong manghod. Ayaw, uy. Maikog ka nimo. Bahala ka, magpalit ko. Alex. Mina, Oh, hi, Lex. dogang tag-lunch na. Nagdakong daghang sudan. Sobra gabi sa birthday sa kumanghod. Hala, gasabot ra ba ni Daisy nga magdungan mi kaon? Agdungan na lang ko ninyo. Okay naman ka. Share ta ninyo ni ini. Kaon man ka magbahaw. Maikog magani ko nimo makigdungan. Pero, sige, dali. Imo ni mo. Sige ra bang kag nagpanglibre na ako, Alex, oy. Maikog nag-ayo ko nimo. Basin balik magkasabot ka sa kung tuyo nimo. Ha? Bitaw, Mina. Dugay na kinin akong gitago-tago ang tinuda kong gibati para nimo. Ha? Dugay na kay ko nakagusto nimo. Pero maikog lang kumusulti. Alex. Hinaot ka nakagusto sab ka na ako, Mina. Lex, di pa ko mahimong mag-uyab-uyab. Dili pa ko sugtan sa akong papa. Di lang ito magsaba, God. Ato lang itago. Di ko, uy. Madlo ko. Pero kung tinud-anay ng imo, magpaabot ka na ako. Sige. Kuha mas ako magdali. Mo-graduate. Tagitaog mas high school, day. Excited na kayo ko. Ganahan ako mag-college. Ako sa gani. Aron makauman na taon. Makatrabaho na sa tapuhon. O sa kuhaw ng kurso. Commerce. Ato na ko pa. Kasayo gud nimo. Pamahaw na. Mana pa, gabaw na sab ko, aron makasave. Musayo ko kay traffic ra ba kaayo, malate niya ko. Wala na lang ko nimo pa ha. Bye-bye. First day sa klase, latagan man dahil may assignment. Dap man. Hi, Kasmin. Hi.
I'm Joey. Waka kabantayan ako ganina, no? Dito mod ko sa luyo. Pero kita ko nimo pagsud. Taas dayon akong liog, kita ko gwapa. Sa tanang nagpaila, imor yung pangan akong nahinduman. Mina, right? Oo. Mina, miga ta ha. Classmate ba ta? Sige. Ay, kakulit ining Joey, uy. Di man sa taka-concentrate og tuon. Magsige mag-text. Ay, nga basang di man ko makahimo pag-snap sa iyang mga messages, uy. Maka-reply masadayon ko. Ay, makalakot kung anong di ko makahimo sa pag-disregard sa iyang mga text. Mina! Si Joey. Sino itong imong text? Gisugot ako nimo. Ha? Kuan? Oo, pero... uy, niyato sa eskwelahan, uy. Nga naman di ay. Buti sila. Pero, Joey, ato ra niya. Di pa ba mo sugot akong papa nga makauyab ko. Okay, sige. Basta kita na ha. I love you. I love you too, Joey. Sige, una lang ko ninyo, Sherwin, ha? Bye. Mina! Oh, Joey? Sorry, nadugay ko. Kinsa man to? Imo tong uyab? Nang laki ka? Usa? Patagka ka naman, uy. Classmate na ko sa usa ka subject. Kita ko. Babay-babay ka niya. Tamis ka kagpahiyong. Unsam ka? Joey, yung tingog, uy. Mautos mga tao. Gusto may labot anak nila. Wa ko labot anak nila. Joey. Sunong sa ba? Bida, uy. Ganina akong gasunod di mo. Sorry na ba? Ikaw, manggod. Kabaw dyan kang siluso kayo ko. Di ka maglikay. Uy, kipuhat ka na utan. About sa abang subject, Ray, among gihisgutan, di ka kasabot. Sige na. Sorry na. Di ka ni kuno mo pasiluon. At tuon man di ka sa inyo ba? Una sa... Joey, ang sagot ni. Nga naghidaman ko ni mo din eh. Mukawas na ta pa. Ni anay noon ta. Ano guna nga itong ibayad? Hindi sa tabi. Dili ko. Mauli na ko. Unya na, good. Ano ba? Dili lagi ko. Buhay ko. Joey. Dito ang takas taxi ni Palag. Dili na noon nga ni Anata. Sabay na lang, good. Joey, di ko. Dili ko. Ginoo ko. Doon na kasi man nga milapas ang akong mens. Dili lang unta tinuod ang akong katahap. Walang unta magbunga ang gibuhat ni Joey na ako. Unsa? Nagpiti ko ganina. Kung positive ang resulta, Joey. Mabdos ko. Unsa? Kausar ganito? Pero may bunga ang imong gibuhat. Joey, unsay ako buhaton? Tabaki ko. Ambot. Di pa ko anda manubag nimo. Parehas patang estudyante. Joey. Mabdos ka? Pasaylo ako pa. Pasaylo ako. Hain ang maayong laking ama, nana. Dili siya mga amahan. Gibuwagan ko niya pagkayabaw niya nga mamnos ko. Kumayo ko niya laki. Igo na dahil kang giithan. Pa. Kadako sa akong pagtalig nimo. Unya maon ni nimo, ha? Sorry, pa. Sorry.
Miss, paliw ko kuan sukod nga noy biin eh. Oh. Mina? Alex? Kumusta ka na? Lugay na tungo makita. Uwa makamanok sa eskwela. Basaon, kinalan mo trabaho. Para maikapalit og gata sa akong anak. Ikaw, kumusta? Graduating na sa BSMT. Maong magpalit ko na yung sapatos para sa paso. Maayo noon. Congrats! Salamat. Adto niya ta sa amo. Ayaw na, oy. Maikog ko. Mauusap ko. Wow, good. Ayo, ana, good. Dadala yung baby aron magkita mi. Maila-ila na ko ang umabot na kong anak. Unsa? Misaad ko nimo sa una nga paaboton ti ka. Ug hang tulo nagpaabot gihapon ko nimo. Nagpaabot ko nga imong sugton, Mina. Alex. Please, dili na ko iksapayan nga may anak ka na. Andam ko mga man. Mo, ojiti ko usa ka tuig og pagkahuman. Dadon ko sa kong uyuan nga kapitan sa barko sa laing nasod. O kung pagkapaabot ka na ko, Mina, sa akong pagkanaog, pakaslante ka. Alex. Wa ko magdahom nga bisan pa man sa akong gidangatan. Andam gihapon si Alex sa pagdawat nako. Busa karon, malipayo na kaayo ko uban niya. Duha na ni katuig nga nakasal ug may umaabot na ning anak. Dili lang ko kutob ug daghan kaayong salamat. Handumana. So sa ka. Ano ba na siyang kaagi karon, Melkining? Usa ka babae nga taga Basag Bardo, Cebu City. Ang ato matasampo, nagdasingan nga Mina. Ali ko agi sa kusina aron dili makabantay sila si Mama. Asa naman sad ko do ka, ha? Ma? Ikaw, no? Kanang imong kalaagan aray! Magilan ka manggit unya na ba? Laagan kay kang dako. Aray ba? Dako na kay kunya mo pag yung lutio ng akong bugan. Dako lang nawas nimo, pero wa kay buot bayhana ka. Mulaag ka lang nga di mananghid. Murag kang iro nga way tag-iya da. Manangita, di ta sugtan. Unsa? Unsa to? Gusto kang upawan ta ka, ha? Rito pa kang dako, ha? Dali ra gud ani. Kala, parang tubag-tubagon. Dali ka upawan ta ka. Puyo na ka. Ay, baya! Tara ko buka! Ay, ma! Ayaw, ma! Nagtuo kang di ta kasi doon. Hindi ay. Ito naman! Dili na lagi kumusta! Bitaw, kay upaw ka naman. Mula ang kagihapon na igod ini ng hitsura ni mo. Hindi apa. Pagkauwaw ka lang. Mura kang irungway tag-iya. Abi pa lang ang mga siligan atong ipasagdan ka ra. Ito na lagi ba? Kalain na akong tanahon, oy. Nagpahak-pahak ang akong usag inuntingan ni Mama. Dugay para ba kayo ni mo tupo? Wait, tabayan ni Unsa man kaya? Katiwas ka? Gusto kang apilon ko ng dunggan mo? Ba't di na kayo kong tanahon? Sorry mga ka-Berks. Dili pa ko makalaag kay... Uy,
Saan man din ako pag-text ang akong mga barkada, ha? Akong ingnon nga, dili na ko makalaag kay giupawan ko sa akong mama. Kalain ani, uy. Kantsawan ko nila. Pero, kung dili sab ko magpahibaw, may buong sab sila kung dili na ko magpakita. Mama, sanoy. Dilain na bagyo ko din sa bahay na. Bakasyon ron, pero ni anak ko sa bahay, tibok adlaw, nagpundo. Boring kayo. Pahala na niyo, mangita di ko paagi. Butangan ko nigpanyo nga dako akong oo niya magtao ko. Oh ha? Hip hop. Hi guys. Uy, diin man in town ka et uy, wa man ka magparamdam pila ka adlaw. Ay da, dito mi sa norte ni mama, uy. Why signal dito? Mao to nga wa ko maka-text ninyo. Mao di ay. Kuya, wag ko forma ronda, hip hopan kaayo. Style lang, palahit. Pawa matagkaw be. Ha? Uy, ay, uy! Hala, nadaang imong gipuro nga pani sa kong gilabni nga kaw. Uy, hala. Upaw lagi ka day. Lainan yung mga chicks, uy. Manglab niya makadito. Ang binabi. Giupawan kang mama nimo? Okay ra namin. Gwapa mangyapon ka. Ang ngayon sa kaana. Asti ginong katanahon. Mao good. Ari be, tabangan tagag tao ug balik anang imong purong. Ay, salamat, Anjo. Ayaw na lang nag-ibalik. Okay ra mga way purong. Ang ngayon naman kaana ba? Pauso ba? O pa nga babae o niya, dako kayog dangling. Di ko, uy. Mauwaw ko. Kana, yato ka sa inyo. Ipapatay ko ni mong mama kung makitaan ka. Oh, grabe hasad. Nabago ina mo patay ka anak. Istorya ra niya oy. Basta yato ti ka. Tingalig, lain na niya yung matod mo. Unsa? Kinsa man ko, no? Kibaw ko eh. Ibog siya nimo si Part Andrew. Sikit-sikit mag-isa sige nimo. Patakpa naman ka, uy. Kung manguyab nimo, iksugta ha. Ako'y sugta ha. Mangunay man ka. Abi na ko, way unay sa itong grupo. Way unay. Kung ay may baw. Pahibaw sa data. Unsa? Kung sa gani, mapahawa ta sa grupo. Basta sugtong na ko nimo. Lionel. Ayaw ba? Dili lagi ko. Malabi ang tao din iyo. So, okay nang napita. Kinato na yung tangan. Inya, ngit-ngit pag din eh. Kabiin na kayo. Wala na yung mulabay din eh. Ayaw lang po. Dili lagi ko ba? Lakaw, umsa ka na ko. Kaditsa. Uy, makita na kitang mama din eh. Lakaw na ba? Kadaw na. Natuog na ros mama nimo. Gusto na ko. Lindot ka ikaw eh. Usap to be. Ha? Leo. Alas 4 na sa kadlawon. Nainano pa rin silang mama. Mulawis ko sa akong kwarto. Hala, Wa, gyud ka mo tagam animala ka na. Bisan giupawan ta na ka. Gusto ka tigalipot lang tagat ibong tiin na agada ka na. Aray! Ay, mura na dyan kong piniriso, ani. Dili ka laag. Unya, giimbarkuhan pagod sa cellphone na. Unsa nagot ni? Maayo pa ka ni? Kalamit na pa yung ilayas ining bayaw eh. Huwaman ako ang cellphone sa kumangod. Akong textan si Lionel. Duha pa lang gani mi kaadlaw nga wa magkita. Gimingon ako maayo niya.
eh. Mingaw na rabaki ko nimo. Ako sa kani. Mao gani bisang madlo ko maagig bintana. May ambak lang jud ko. Ali na. Mingaw lagi ko nimo. Ali na. Mura maglami na lang ikatubog, pirmi. Ay, hala na lang yun eh. Matubog ko balik eh. Kalit mo nagkalain akong kabuhi. Lina, di ay daghang bulingon ang buhat nimo. Bago na diha. Ay, kalain dito akong kabuhi. Matabang sa mabi. Lagi akong kabuhi, ma. Unsa? Naunsa? Uy! Gasok ka kag pulos laway. Gasok ka kag pulos laway sa'yo sa buntag. Mabdos kang animala ka. Kisay amahan na. Kisay amahan. Kidan ka nagkagahin sa ibong iburot na nagtiyan ibo. Diam lagi ka. Wala di ka preso ang mama nimo. Ali, sud. Kay wa sila si mama. Makahigayon ta ron. Yunel, ni anay ko kay paatuon ko sa akong mama. Unsa? Kay? Dito mami sa doktor kahapon, nagpa-check up ko. Mabdus ko no ko. Unsa? Unya? Ikaw may amahan. Mao nga tubangan si mama. Unsa? Di ko eh. Kabata pa na ako. Di pa ako magminyo eh. Nang bahala ka diyo eh. Uli na dito ka. Lionel, humay ka magkapahimuos na ako. Imo na kong hinginan ron. Sagpahis ka. Wakay batasan. Kung nataw na nga akong anak, dili na ko siya ipailan mo. Sagpahis ka. And I know how hard has so much more. Tuod man, wag gid mapakita na ako si Lionel. Hangtod nga nataw na ang among anak. Dili gid ay gusto nga magdali og supakon ang kabubuton sa imong kinikanan. Dini na lang kutob og daghang salamat.